Nganong gikalo man ani mo akong brief? Alangan, humot man. Bibi Labs, luoy na gud kay kag brief, daghan na kay gisi. Unsa may labot nimo? Paborito na ko na. Hoy, Bibi Labs, mag-ana-ana na na imong lagay. Oh, buslot. Busit makambayana ka oy. Nay makadungog ba? Hinaya imong tingog. Luuyag brief ni Bibi Labs, oy, gisi-gisi. Pero bahala gisi, humot mampod. Oh, pwede naman ti para. Naanay mga mata. Kaluoy gyud ni Bibi Labs, oy. Ngano man jung wala gyud ni siya paliti sa iyang mama? Magbitay-bitay na iyang lagay ani. Kay naaman diri ang buslot. Hay, kaluoy gyud ni Bibi Labs. May gani kay palanggan ako siya. Palitan ako siya. Tama! Kalagot ning kita ra pirmi mga hoy. Lami ang taila agron. Saon taman, nakaigsuon man tag puro dungol. Tan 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 tan. Eh, asa ka si Bibi Labs karon no? Napalit na ba gyud nako ang iyang Spider-Man nga brief? Tapos si Hulk, for sure ganahan siya ani kay cute bang kay ni nga brief. Kaysa niyang daan. Oh, bati kaayo daghan na kay buslot. Bi, pangitaon na nako si Bibi Labs kay para mahatag na nako ang iyang bag-o nga brief. Tan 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 tan. Oh, tura si Bibi Labs nangahoy. Buutanag yun oy. Kabalo ko nga gikapoy si Bibi Labs. Pero og makita niya ni iyang spider brief, malipay siya. Bidaw bi, akong hinahinayon, akong pakuratan. Ka-cute gyud ni Bibi Labs oy. Pareha gyud siya ni iyang bag-o nga brief. Cute. Hinahinayon na nakog duol. Bulaga! Hi Bibi Labs! Nangahoy day ka? Ay wala. Tan-aw nimo nagbalay-balay ra ko. Nagunsa naman po ka dire? Eh, wala kay napansin. Nganong gikalo man ani mo akong brief? Alangan, humot man. Bibi Labs, luoy na gud kay kag brief, daghan na kay gisi. Unsa may labot nimo? Paborito na ko na. Hoy, Bibi Labs, mag-ana-ana na na imong lagay. Oh, buslot. Busit makambayana ka oy. Nay makadungog ba? Hinaya imong tingog. Bibi Labs ay nagkaulaw kay na ako'y regalo nga ihatag sa imuha. Oh, regalo na pod. Mga regalo nimo nga puro mga kinawat. Pahawa diri bi kay para madali ko. Bibi Labs, dali ra gyud kaayo. Piyong. Hay nako. Sige. Sige, Bibi Labs, maghihap na pud ko ha. 1, 2, 3. Surprise! Si Spider-Man ug si Hulk. Brief ni Bibi Labs. Hoy, nabuang na ka? Pang baby man na. Alangan, baby man tika. Eh, I love you. Bibi Labs, dawata na oh. Oh, si Spider-Man. Tapos si Hulk, gwapo kaayo na. Ako magani panty Bibi Labs, Hello Kitty. Parison kay ta. Kay si Hulk og si Hello Kitty nagkiss. Eh! Kagwang kang bayhana ka? Pahawa diri mohawa ka o bunalan ti ka ani. Eh! Bibi Labs, ibilin ra nako ni diri ha. Mubalik na pud ko sunod, palitan na pud ti kag bintin. Bye-bye. Da, tagam, buliwagon man. Okay ra, wala man pud jacket. Bye-bye.